Ginoo ko eh. Ay, sus, ginoo ko. Ano? Ba? Bantay! Mayo kay patuloy yun yung isog yun yung bataag yun. Anam, huwag maha, maligo sa'yo. Dagat juga maligo kay para dali ra makuha ni mong kuhan. Ano lang, gunit eh. Na. Tirahan na to! Tuwa na! Sunod, sunod! Kunay, tuloy ko? Ay, ikaw na doon, arena. Yan, ko rin na. Patay, piti madakuan na yung mga. Hus, tao. Di na siguro ko patuloy. Kung piti ba nakuha na imong sundang? Kuha naman itong kaon gamay man. Ito na ba itong gamayan niya? Kuha niya imong sundang. Ayaw, di ba? Ginoo yung taon, kabaw ka. Nganong usbon pa man gini binuhatan sa ato ang amahan kol. Tinuod na ni. What? Ugma gani ni dong, kaligo og dagat para tanggal na yung mga kuan ba namilit sa kuan. Nya tono ning sugdan eh. Isa kol. Ha? Kay sure na ni. O so ato ning kuan na siguro. Kay matinyatis piti man dako. Di na lang siguro ko patuloy ko. Ay sige na kay dagang pa nagpila ba o da. Ito ning sugdan. Sige. Hangad ikaw hangad. Hangad. Ay, sa kulong ka mo man nagigabas. Magliap ko mo. Ito ito tamo daw. Ay, ginoo ko. Ano? Ba? Bantay. Sa kol. Sige lang po. Ay sige ligid ya. Kay mapaka nag-amigas imo ang kuan, mosamot nagapula na. What? Dali dong. Tapos madam ning tawanan eh. Ikaw na sunod ha? Ano mo ni tulion pa ni? Ala dong, oy. Tagitid ba nimo dong? Dito man dakuha ni. Hindi ko man naguod. What? Okay tuli okay para mosamot ka dako. Tatay. Ito namang Ako'y tuli. Ako'y tuli ba? Pistol. Ako ah. Hayat pa ka ni. Ikaw mo tuli? Oh. Lah. Kagusunadan niya, oy. Kahadlok ba na? Apatay na. Ayaw di ma. Dut lang to. Grabe nga siya may tuli siyang galingon. Kasana all, oy. Bebe, ikaw na po. Daniya ra mo kasi tanaw diya nga sige ra mo kag. Hindi lang ko magpatuli, oy. Dili lang kagit pa ato nang tirahon na. Babae man ko. Mo nang imuha? Ni oh. No. Muging gamay akong itukod. Dala mo kutsara. What? Ano, ito na ni Muralan, tastar ni mo abi. Grabe pati pong gamayan ng imuha ang bitoy oy. Ang sanang pud ni. Agoy ito na. Isa kay mo naigo. Ay glihok. Ay, naipit. Kasi yung gamaya yun, kaya di man maigo. Naipit. Napilo. Ay, bilat pero pang gamaya imuha pang pilon. Bebe. Sakit, oy. Ana gila siya. Pa, dalagan ako.